Kinsa man ka ninyo nahadlok sa maong bakuna. But I want to challenge you this. Wala kay angay kahadlukan. Compare sa bakuna to the blood of Christ shed on the cross. Kay dili niya ikatandi ang iyang dugo sa bakuna. Yes, we have required. Pero di kaangay mahadlok ni ini. Tungod kay ang bisa sa dugo ni Kristo cannot compare to the vaccine. It's just a little tiny. It's just a little one. Amen. Bakuna. Kung iisip nimo, bad ang bakuna. The glory and the blood of Christ forever settled na. Bisag pila pa ka bakuna ang itusok sa atong mga abaga, cannot compare to the blood of Jesus na naula sa dugo sa krus. Magpabakuna man ta, wa tay angay kahadlukan ni ana. And every time doon ay injection mo abot sa atong lawas. Pero ang blood ni Kristo, the precious blood of Christ, magtabon kanhato. Kaya niyang tunawon walay bisa sa imong gikahadlukan. Even vaccine is not bad. Hallelujah. Because the blood of Jesus, we are covered by the blood of Jesus. Unsay makamatay sa tao? Inig ka bakuna, mamatay tungod sa kahadlok. Before me, behind me, always beside me, no shadow, no valley. Where you won't find me, no, I am not. No, I am not afraid. Before me, behind me, Malimagana before me, always behind me, beside and me, always no beside me. shadow, Walay no ladno, valley. walay valley. Where you won't find me, no, I am not afraid. Before me, behind me, always beside me, no shadow, no valley. Where you won't find me, no, I am not afraid. May bakuna o walay bakuna. Behind me, always Importante, we belong to the Lord Jesus Christ. nobody. Where you won't find me, no, I am not afraid. When I walk Through the waters, I won't be overcome. when I go through the rivers, I will not be thrown. My God will make a way. come on, give your confidence. When I am in the fire, I will not fear the flame. I stand before the giant, declaring victory. My God will make a way, so I am not afraid. Mga batanon, ayaw mo kahadlok sa inyong kaugmaon. Tungod kay gipanagna na. The latter rain is greater than the former rain. Ang katapusang ulan, mas dako sa manahayunang ulan. We are here to eliminate sa pagtanggal sa mga kahadlok. Ayaw paminaw sa mga negatibong report. Whose report will you believe?
Muna'y problema sa tao. Dali kay mutuo sa mga negatibong butang. But sa mga positibong butang, lisod kaayo patuuhon. I don't want nga niining maong atmosphere nga atong nabadsyagan. Kutob lang nining maong corner nining mong building. Nga inigawas nimo. Magsugod na po kag kabalaka. Magsugod na po kag kahadlok. Pagawas nimo dinhi, baluna ang kaisog, ang kalig-on, ang energy, ang panglantaw, ang pagkamaayo sa Diyos. Live in it. Trabaho na sa yawa ang paglaglag, pagkawat, pagpatay. Diri pa lang sugda na sa yawa, pagpatay ang imong pagsalig. Sugda na niya pagkawat ang mensaheng hilabihan ka dito. I want you to pursue. Gusto na ako nga mula hutay kag moabot ka sa unahan. And you can testify one of this day. I am not afraid. Do not be afraid. Wherever you are now, don't be afraid. Are you committed tonight? Kuhaon nato sa atong bokabularyo ang kahadlok, ang kabalaka. Kaya kung doon na pa'y higayon nga makapadungag sa atong kinabuhi ang kabalaka, ato nang iwali ang kabalaka. Pero wala gay bisan usa. But instead, makapamubo sa kinabuhi, makapaluya sa pagbati o sa panghunahuna. Gahom ang kabalaka. Walay gahom. And we want to take dominion and authority. Whatever it is, worry, anxiety, depression, would be resolved in our mind. Mga tunaw sa pangalan ni Ginoong Jesucristo. Mga erase sa bokabularyo sa matag kaigsuunan. And we're gonna live. Magkinabuhi kami. Confidence that we belong to the kingdom of God, where King, where God dili binuhat sa tao, whose maker and builder is God.